Mga kaupaw, madyong buntag din yung tanan og madyong oras sa tibuok kalibutan. June 12 daron guys, Independence Day, pero ang Pilipinas murag way kalayaan. Luoy ka adyo. Diya, kumusta man mong tanan guys? Shout out ko nitong tanan labinas na kanunay nagtimbaya sa among mga vlog. Diya, nak. Hi sa ikaw. Hi, Precious. Hi, Precious. Hi. No, video? Hi sa ikaw. Hi, be? Unsa man na imong pamahaw, shoes? Precious tayong pamahaw ni Precious kay pancake og Milo. Nangaon ta? Nangaon ta dali. Among pamahaw, guys. Milo og pancake. Dinagko naman ng imo tay. Dinalian man ng imo. Katatay kape. Milo. Diya may naglakaw-lakaw sa gawas guys. Say holiday man ron. May nga kadyo holiday. May klase way trabaho. Sa tatay wa mo biyahe kay manglaban as dya-unja. Holiday man nga ni kami ngawan. Way timik. Balik nami guys, padong nami uli. Basa mo, te. 50 kilo? Dili ka lang dyan, boss? Ano, pwede 50 kilo? Katura. Kato ba? Matanaw lagi rin ng gilakwan.
terminal guys, mingaw kaayo kay wala may klase. Magluto dahil may munggos guys, kay daramis ni aging buwan nakautan og munggos. Karong June wa pa may kautan og munggos meron. Wala na miss. Kadyo kay aron matipid agas. Kaya nag 50-50 na ra ba? Pila-pila pa na sa kabaji di hawa di anak. Asunak. Karang okay hara man jud ang takadyo guys. Og wa pa minasod tanan og napay gawas kay ni kadyo magpuot. Hag si Precious gahilak-hilak mas aso. Luoy imbis kay pang nauli silang hilanat. Na, ug na pala man jud mi gawas, okay ra tus gawas si butang di may magpuot-puot. Abot man diri sa dagpuot sa aso. Pati pasilingan. Okay ra lagay tag naa pa may bakante ba? Dapit pa may bakante kay aturan ta amin sa pa may bakante pod. Ay buko naman dai dinero ni maluto kay gimulan pa di ganihan nagsadyo. Kubasa guys isa ka buok 79 kay tag 50 man kilo. Kilo man kapin ag. Aw do ka kilo kapin tayo no. Ang isa ka kubasa. Ang amang alugbati nga from the front yard. Ang amang utan guys, healthy panis inyong relasyon. Wala og lujag inyong relasyon kaon na lang mo gulay. Adto na inyong lawas di maluja. Napipritong galunggong. Oh, lugbati ko ba sa umungos? A few moments later. Ay mo. Kanang nanggilingkod rami guys ba kay kanang naay naglingkod rami dawa mi nagpa-electric pan. Grabe do pan nagay dai sa mong singat. Precious ang luojag na. Na mitpit na ang taas Precious sa singat kaya nang lingkod rami ba wa may nagpa-electric pan gisuwa dyan na mo hapon naman kung ano may oras alas 5:34 naman gabi inita gara nang gidagay-day among singat Precious The next morning. ay mga kaupaw madyong buntag ninyong tanan o madyong oras sa tibuok kalibutan. Musta naman mong tanan guys, June 30 na dayron adlaw nga Sabado. Gapon day so maoro datoy among video gahapon gamay ra kay banha man kay holiday man lagi dai na patugtog da ko nang video kay nakaon Sabado na pod. Musta naman mo tanan guys unsa medyo mga pamahaw diha lasing ko 25 pa mata na Precious sa doon na mata kay sa doon pa nakatug gabi inja so nagluto na sa tay to apod sa nagatong-atong Gamo day to gabi na kam tug ko mga launa na kapin kay nalingaw man ko sa lida nga Hotel de Luna kana bitang Korean. Inda nating ako kay hara laging gipasagdan ang kuan Facebook. Pagbasa na mga alas 12 kapin nagkagubot na mag newsfeed. Nawa ko ng Messenger, nawa ko ng Facebook, wa jud koy kalibutag nawa. Kay nalingaw ko sa lida. Ganahan po kumutan na usag ganahan ko sa salida ba. Nang kumutan makalimot ko sa panghitabo sa kalibutan. Nga awa na ko mag-cellphone kay nan-aura ko sa lida kay wala may nagbuot kay natug na magamang gamay nga boss. So nakatan-aw sa lida. Hotel de Luna. Tanawan ninyo guys, lang view po sa lida ha, kuan pa ko. Episode 3 pa ko. Ay mami ito pagtanaw ng mga gabi nga natug Precious kay di lagi pwede. So tanaw mi sa mata pa na siya kay tanaw po siya. Ama to nagkaguliyang na sila daghanay na nga kuan daghan nang gipost na wanawa ko ng Facebook dagaban ko no kay pud sila na hako no. Nawa nagkuan rin siguro smita, nag-update siguro smita. Hindi mo to guys. Tahan salamat sa padadon ng nagtimbay at aming video. Labi na sa nagmahal na mga may paglabad na okay na rin pag Facebook ron
nanapod sa bala maghapod agaban og naansara. Ang panahon na karon diri guys, wala si alingi sige si dagdag pero di siya makauwan. Grabe laging inita. Karon naman dyan nagbuntag naman dyan grabing iganga. Bisag naihangin. Mura ka nang kakuan mo ka na bitaw magganggang bitaw. Kana mag kupras ba? Nga grabe dyan inita. Alingi ang kadyo. John naman anta. Dapat na pud man nga sa John pero awa pa di uwan. Isahin mo alindahaw ra ka reject na dapat yung mga ning aging adlaw nga ning uwan pagkuan pud bawi pud grabe pud inita. Wala dyan nagtunong ako ano ba panahon na ingarong buwan natin uwan naman kay ting tanom naman ng ingarong buwan ay grabe pud dyan inita sa Bohol wag gihapon nag-uwan init gihapon kung dito pero naapoy lungsod nga nag-uwan gihapon na isura mi sa hang tatay kaya dito lagi sa Cortes kani uli si Jag Alicia ija ko nung naagian sa Batuan Rizal ko no nung gitanam na ko no kusog na ko ng tubig dito basig na irrigation pod bisag way uwan daghan nga pug tubig ilang basa ay na sa panahon ka ajuron guys pareha pod sa mga tao nga grabe ning kuan pod sila grabing lain na pod ang mga panghitabo karon kaysa nakabalita sa katubitang MVP nga bata pa nga taga Davao nga namatay ba dito sa Kuansas Ateneo dyan namatay dito sa Aurora kamo to ilang team building po noon dyan mura man dead kuan lahi man di panghitabo at tragedy man dyan katingalahan po ba kay duha po sila nga pareho silang di taga Manila sentro manahitabo nga to dyan iti mga manggiduwa isa pa dyan Nigerian dyan maadyo po mo duwa katingalahan ang panghitabo dyan ang Independence Day wa na jay happy kay mura man tag way kalayaan sa atong kurap nga gobyerno sama na anak hi sa ikaw dali hi sa hello na hi majong buntag din yung tanan yan na kabitip video majong buntag precious ni na kumusta man mong tanan diha mga tita ninang hello tita ninang mo na hello ni Lula Lucy hello Lula Lucy na hello Lula Siri Ulrich kaya na hi ikaw dali hello Mami Ninay kumusta naman kaya Mami Ninay sa Wisconsin na unsa na may balita diha na kanusa ka mo uli sa Bohol hay na ikaw ay yung tanan tita Sara Layla Ami diha sa Barin kumusta naman mo diha na may balita nga murag na pagyapoy nagbuto-buto diha unsa man imong giduwaan istro man na sa kuan tatay ha dahil po di ayo lula yuning dali hi oy wowo lola og lolo sa tanan-tanan diha hello ma'am ate Mercy Balos in Korea kumusta naman diha sa patong mga top commenter na mo diha kumusta naman mo tanan ikaw awa among vlog apo ko ganay mag vlog das mo niaging adlaw guys kay si Precious nagmaatag lawas mato among gida sa Jampedia is kinuuna wara pud tang hilanat kay na magtambaw pa-obserbahan na siya og maabot kunog 24 hours siya di mawagi dyan hilanat sa laboratory ano sino nawa mapud ka ugma ida na mo speed ugma naman si Dukong di ni mawa di tagaan namin ni Jadaan og repera para sa laboratory check ag CBC platelet ug kuan urinalysis ja palo sa Ginoo pagkahuy bis nawa mapud ang hilanat patulor siyang inam-inam sa paracetamol biogesic lay anak nawa ramang padino
Kaya wa pa dito na budget siyang ipalaboratory. Kaya ang pud siya problema. Hindi yun ang padyang-padyang nga basin ko no kuan ra kuno pud sa panahon kay lain lay kadyo panahon. Malindahaw kalit nga para na pong inita. Ya man to siya na mas smarties kida sa kuan. Dijang pedya. Nalagay po tayo mga silent battles sa atong kinabuhi. So hi guys, napo ko'y panahon nga ganahan ko mag kuan sa Facebook. Napo iban nga di po ko ganahan. May ganahan ko mag post po sa Facebook pa na susahan na lang man dyan iyampo kay mara mas gihapon magkuan ka kay daghan man hinoy malipay o nagsakit ka o nang direct na laman natas Ginoo kay mara mas gihapon. Swerte ra dyan ng naipanahon nga naimaminaw-nino sa inyong tenyo kasagaran dyan wa madyo dyan ka dyan Ginoo kay natimingan po nga nagka-problema ng precious daha kay nuoy na mga kuan na sharean po mi sa dyan grasya talangan salamat sa pagka maadyo madwali kay daha pa mi timing po nga nga precious nga daha pa po nahawiran palit may tambal. Ami, mama! Mauto guys nga. Ama na naman dyan gida sa pedya sa precious kay mo lagi na og ato sa center. Kinahanan mo sa center nga kinahanan mo sadyo ka ngadto kay mo pila pa nga na kay di wa man na sila check up og mga udto ng orasa. Nandiyan na po dyan na sila adlaw sa ating check up sa mga bata nga na mo nang dito na lang mi sa pedya kay nilakaw gali mi alauna 40 na sa palis das martes kaning biyahe man lagi sa tatay nga pag abot yun na mo dito kuan wanay pasyente si do kay alauna to alas 3 man na ijang sick pedya ni dyan nga ijang kuan ijang check up na man lagi itong kuan na ka jay tao kay kuan naman lagi mi abot alas 2 naman dali ra nga malagi to pagpadung na mo bisita pod ni sa enforcer kay mo lagi bawal malagi na among tricycle o muagi sa highway nga importante man nandiyo laman si tatay nga na nga lagi ni doktor hindi madugali kay na okay ra pod kay madubare pag nagkaulakaw rami nga importante malagi kay magpa-check up man lagi ni. Hello, human nakagluto. Mag-eat na ta. Mag-eat na ta. Asa tayo mag-eat na ta kayo mo. Kaya ang center guys, sado pa kakinahalan pa kamo sa dungad tuloy pa jud bata kay ma. Kuan pa jud karon duga dyan maghuwat dyan ay sahay. Wa pa jud diha moabot ang doktor. Nga na mo nang kakuanan nga madyo pa mo diretso na laman sa dang pedya kay dali ra. Kay dali ra pud magkuan si Duhok. Dali pud kaadyo yung naghanang tao kay naalauna ta alas 3 mam na ijang ting check up og nay mga gipangbati nga bata. Naana na siya magbuhat na siya daan sa pasyente. Namo to pag-abot na mo wa nay tao gani diha pay nasunod pud namo pero na human na jang check up og mga nangauna ba. Mao nang mas pa sa patos pidya di pa kamalangan di pa ka mo pilag dugay yun nag-abot pa dyan pila pagkataas maghuwat pa pag naabay doktor murag way klaro ba center pag grabe daghan na kadyung tao luoy lamang pod ang bata samot naman nung ka pasgi bati kay ikaw gani pod og dako na ka dyan maghuwat pa kag dugay kapoy magani samot nagbata maburyong halos Ginoo naman po nun sa malante na okay po siya kinuan hinungaro po to sa maot lagi pag panahon. Mamahaw na dahil mi guys aga mong pamahaw karon aga magyapong salin gahapon nga munggos og magluto mi kay sa duman mi kaadto na ni hapon gabi magluto laman mi rog pamahaw dito ka special mo kaano pandesal looy pod og
Precious. Mahonay ka na? Mahonay ka? Hmm? Sa may suwa? Bunggos gihapon? Ano? Na thank you, Lord. Thank you, Lord. Mahaw ta. Mahaw ta, Lula. Kaano din ipuhon og ninunaw kamote. Makauli nas bohol, no? Labaday na po dong adlaw, guys. Kay labo na kapon dumig tubig gabi. Kulatan na rin po si tatay sa labanan, guys, kaya mamalaging og Sabado di dyan na mo agas nagpundo rin ng tubig daan gabi maduri gabi kay ni agas kaya Sabado Domingo mam na labadi diri man ng agas nanda di naman pwede sa tayo maglaba og Lunes kay biyahe naman kay klasihan na kanang Lunes bisag coding ang tricycle na mo pag idyang ibiyahe la ang tricycle nagbondere siya kay sayang man pud Lunes kusog man iba na rin kay klase na bubintaha na pagbiyahe. Naman Sabado Domingo laban na di man ilang biyahe ron sa Sabado kay puli-puli man na sila to seminar Sabado Domingo ug man na pag ilang biyahe dito ja manang karon kumbate naglaba kay gahapon wa man pay agas manang pundo sa laman ni tubig daan ja mga to shout out ko ninyong tanan labi na sa kanunay mo timbaya ug kanunay mo comment salamat ninyong tanan sa mga nagmahal na mga way paglubad daghang salamat ang Ginoo ra jud masayod tanan og Ginoo na bahala mo ba sa mga maadjong kasing-kasing malumong kasing-kasing nga nagmahal na mo. Kita-kit sa puta sunod vlog pohon, guys. Nakapamahaw na ba mo diha? Kami dai human amig pamahaw. Mao to ang among munggos na among suwa nga salin gahapon. Diyan na paghapon may pain ni udto gipanihapon. Tipid na kadyo, guys, kay kinahanglan nga ato diyang sulit agatang isulit na tag atong ansinganda na atong gasto kay arong maka tigom-tigom papatag para pa bayronan sa mga kuryente tubig nga na sa panang ubang kinahanglan diha kay lisod na nalabi na kay si Precious gikan pa mi sa pidya ja check up ni 600 ja pa may ipalit nga tambaw ja ipalitan na po siya vitamins kay wa naman to'y konto yung mga vitamins sa mga sud ang baguhan na po siya palit ja cherry pera man gihapon siya oxylin pero di na siya drops para siya syrup na kay tuno na siya. Ya mo to sinanay daghan ka di luto-luto nga mga makaon makaikag pero ang santa man nga ni apa man ta dinhi kalian sa Ginoo puhon ang tanga